Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Diocese sa Usamis, akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pud nga timbaya sa mga katawhan sa parokya sa Labo, ang inyong patron si San Antonio Abad, ato karong gisaulog ang iyang kapistahan. Busa sa mga parokyanon, mga parokyahanon sa parokya ni San Antonio Abad sa Labo, Ozamis City, akong timbaya og muingon, happy fiesta ninyong tanan. Ang ato karon nga kining ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Usa kay gayon ni ana, nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag og ang mga Pariseo, og may pipila ka mga tawo nga miadto kang Hesus og nangutana kaniya. Ngano nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og ang mga Pariseo, og ang imuha wala mo puasa? Pitubag si Hesus, magpuasa ba diay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayod. Apan kung kuhao na ang pamanhunon, ana pa sila magpuasa. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kung buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang biste, og mulabi pa kadako ang gisi. Og walay magsulod og bag-ong bino gikan sa daang sudlanan nga panit. Tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan. Og unya madaot ang sudlanan og mausik ang bino. Busa gikinahanglan gayud nga bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang parokya sa Labo nagsaulog karon sa ilang kapistahan, ang ilang patron si San Antonio Abad. Si San Antonio Abad gitawag og Patriarch of Monks. Unya natawo siya didto sa Egypt sa tuig 250 ug namatay sa tuig 356. Sa ato pa mga 86 ang iyang panuigon sa diha nga siya namatay. Pero kinsa magyud ni si San Antonio Abad? Una sa tanan, anak kini siya sa gitawag og he was born with a silver spoon in his mouth. Ipasabot nga dato kayo ni si San Antonio Abad. Unya sa diha nga nag-edad siya 20 anyos, namatay ang iyang mga ginikanan. Unya misulod siya sa usa ka simbahan. Ug didto sa simbahan, iyang nadungog ang ebanghelyo nga nagakanayon, kung buot ka nga musunod kanako, ibaligya ang imong mga katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Moto nga duna siya gitawag og 300 ka ektarya nga yuta o iya kining gibahin-bahin ngadto sa mga kabus. Unya, iya pong gibinlan ang iyang igsuon nga babae, iyang gihatod ngadto sa monasteryo ug iyang gibahinan. Unya ang monasteryo na, ang mga tao sa monasteryo mooy nag-alima kaniya. Unya, daghan pa kaayo nga mga milagro ang nahitabo. Limang kana, dato gud siya. Iyang gitalikdan ang bahandi. Unya, iyang giapod-apod ang halin ngadto sa mga kabus. Ang yuta pod iya pong gibahin-bahin ngadto sa mga sao. Sa ato pa diay iya yung gipuy-an literally ang ebanghelyo. Unya kining sa diha nga didto na siya sa deserto, dunay duha ka tawo nga buot nga mo interview kaniya. Pero iyang gingnan, dili ako mo himo sa interview. Puyo kamo kanako, uban kanako, o ang inyong pangutana matubag, pinaagi sa akong kinabuhi. Sa ito pa di ay, the way of life will be able to answer the questions that they need in life. Moto ang duha ka media, wala in taon makasugakod kay ang iyang kinabuhi biya sa pagpuasa o kining pagampo. Kunya, dili lang kinabuhi sa pagpuasa ug pagampo, manual labor pagyud. Kunya kay kadtong duha ka mo interview niya,
wala man gyud maanad sa pagtrabaho, mutong murag nibiya sila. Pero kini mensahe gyud ni. Mensahe gyud ni sa natong tanan nga kinahanglan mo trabaho gayud kita aron kita makakaon. Mao kana ang mensahe ni San Pablo usab nga kadtong dili mo trabaho, dili pakanon. Na kadtong mga anak nga magsigilag tulog-tulog, nya dili mo tabang sa mamang papa, pagbantay mo kay mao gyud ni ang gipuy-an sa atong patron si San Antonio Abad nga kinahanglan gayud mo trabaho aron kita makakaon. Ug mao pugod na ang prinsipyo sa founder sa Congregation of Missions, San Vicente de Paul, nga miingon, panahon nga ikaw anaa sa imong lamisa, andam na ikaw mukaon, pangutan ang imong kaugalingon, angayan ka ba nga hatagan nining paong pagkaon, angayan ka ba nga mukaon, doon na ba kay nahimo nga maayo para sa imong isig kataw, doon na ka ba'y gibuhat, aron ikaw makaingon nga angayan akong mukaon nining mong pagkaon. Kay kung wala gani, dili kuno ka pakanon sa matod pa sa pagtulunan ni San Pablo ug mausab ang pagtulunan ni San Antonio Abad, patron sa Labo, o ni San Vicente de Paul, ang founder sa mga Congregation of Missions. Muna, nindot yun kaayo, no? Ang mga pagtulunan sa atong patron, San Antonio Abad. Pagampo, pagpuasa, unya manual labor. From the sweat of your brow, you shall eat. Mao man gyud ni ang gisulti gyud mo na katong mga taong tapulan, di gyud maayong pakanon. Nya mao gyud ni ang gimensahe gyud ni San Pablo nga motrabaho gyud ta aron kita angayan nga mukaon. Ang atong ebanghelyo pud karon gahisgot kini bahin sa puasa. Gindot kay no kay bahin sa puasa pod ang gihisgutan sa atong ebanghelyo. Ug mao pod ni ang gipuy-an sa ato nga patron San Antonio Abad nga importante kaayo nga magpuasa. Unsa mo gyud ning puasa? Ang puasa mo'y pamaagi sa paglimpyo sa atong kinabuhi. Pinaagi sa puasa atong naambit ang mga kasakit ni Hesus didto sa krus, ug pinaagi niini kita nakapamalandong ug unsa gyud ay ang kinabuhi. Nya dili lang ana, kita pod pinaagi sa puasa, kita mi uban sa mga pag-antos sa mga kabus, ug pinaagi ni ana kita gihagit nga kung unsay naa nato kita makapaambit ngadto kanila kay ato mang naagian unsa di ay ang tao nga dili makakaon. Pero sa pagkatinuod, doon na yun ni duha ka pagtulunan ang puasa. Ang uban, magpuasa, tungod kay kining mag-diet lagi, aron kuno magwapo. Pero ang pagtulunan yun sa simbahan, sa espiritual nga pamaagi, mao, na kita nagpuasa, aron kita makaambit sa mga kasakit ni Jesus didto sa krus. Unya, kita nagpuasa aron kita makasinati sa mga kagulanan sa mga tao nga walay gikaon, ug tungod ni ana kita makapaambit ngadto sa mga kabus kung kita aduna kitay pagkaon o kita musinati o muila nga importante kaayo nga kita mutabang sa mga nagkinahanglan. Kunya gisgutan dinhi nga ang mga katawa, ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag o ang mga Parisiyo nagpuasa. O gingon ang mga Parisiyo nangutana kaniya o niingon ngano nga dili man magpuasa ang imo nga mga sumusunod, ang imong mga disipulo. O si Jesus mingon, magpuasa ba di ay ang anaa sa bangkiti sa kasal, samtang anaa pa ang pamanhunon, dili gayud magpuasa ang maong mga anaa sa bangkete. Maupod kini ang timaan sa Eucharistia. Ang Eucharistia
mo'y usa ka bangkite sa pagkaon din kitang tanan giawhag nga mukaon kita sa lawas atong Ginoo sa iyang dugo ug kay buhi man nga iyang lawas anaa ang dugo ug kita mamahimo nga himsog, mamahimo nga mga mabusog tungod kay dili man kita mapuasa. Kanusa ba di ay magpuasa ang mga Katoliko, mga Kristiyanos? Magpuasa gyud panahon sa kining panahon sa Ash Wednesday, panahon sa kining Badlis, kunya magpuasa pod panahon sa Biyernes Santo. Ug mao gyud kini ang giawhag sa simbahan. Pero kung gusto gyud ka nga mamahimo nga kumpleto, giawhag ikaw nga magpuasa kada primerong Biyernes sa bulan, ingon man usab sa tanan nga Biyernes sa Kwaresma. Pero ang bag-o karon nga pagtulunan sa simbahan sa canon law, giawhag lamang nga magpuasa panahon sa Miyerkules sa Badlis o gingon man usab sa Biyernes Santo. Pero sa ako nang gikaingon, kung gusto ka nga mamahimong perpekto, kinahanglan nga magpuasa ka kada primerong Biyernes o sa tanang mga Biyernes sa Kwaresma, ingon man usab sa Biyernes sa Miyerkules sa Badlis o sa Biyernes Santo. Unya, sa ako nang gikaingon nga naghisgot usab o kining bahin sa bino. Ingon diri, apan kung kuhaon na ang pamanhunon, anha pa sila magpuasa. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kung buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang biste og mulabi pa kadako ang gisi. Ug walay mo sulod sa bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit. Tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Unsa may buti pasabot aning bag-ong bino nga dili pod isulod sa karaan nga sudlanan sa bino. Ang bag-ong bino mao ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ang nagpadagayday sa iyang dugo nga mao ang bag-ong timaan sa bunyag, timaan sa Eucharistia, o bag-ong bino tungod kay ang iyang dugo mo'y makahatag og katagbawan alang sa kinabuhing dayon. Ang karaang bino nagatimaan sa karaang testamento o dunay bag-o nga pagtulunan ang bag-o nga testamento pinagi sa kinabuhi sa atong Ginoo. Kay ginaingon man kaniadto, an eye for an eye, an a tooth for a tooth. Pero para kang Hesus, dili an eye for an eye, an a tooth for a tooth, kundi love your enemies and pray for your persecutors. Dili vengeance, dili pagpanimalos, kundi gugma ang ipahari. Ug mao kini ang bag-ong bino nagipasabot sa atong ebanghelyo karon. Ang bag-ong bino mao ang bag-ong kasuguan, bag-ong interpretasyon sa balaan nga pagtulunan sa karaang testamento. Nga ang karaang testamento kinahanglan gayud ato gayud nga interpretahon sa gugma ni Hesus ug pinaagi niini kita makahatag og tim-os nga pagtulunan tungod kay dili man panagtigi, dili man panag-away, dili man ang pagpanimalos mao ang sukaranan ug dugukan sa ato nga pagtulunan kundi ang ato man nga pagsabot ug paghigugma sa atong isig katao. Mao man bitaw nga si Pedro nangutana, kapila bagud nako pasayloon ang tao nga makasala kanako? Ug mingon si Pedro, kapito ba? Pero ang atong Ginoo mingon, dili lang kapito, kundi kapituan kapito. Ipasabot nga diha sa pagpasaylo walay kinutuban. Dili sama
sa karaang testamento nga kun unsay gibuhat sa tao nga kanimo, imo usab nga baslan sa iya nga gihimo. Kung ikaw sagpaon sa tuo, imo usab siyang sagpaon sa tuo. Kung siya mipuspos kanimo dos por dos, imo usab nga puspusan og dos por dos. Pero dili man na mao ang pagtulunan karon sa bag-o nga bino. Ang bag-ong bino nga gisgutan sa atong ebanghelyo karon mao ang bino sa gugma. Ang bino ni Hesus, ang paglaom nga ang gugma mo'y mulanay sa tig-a nga kasing-kasing aron mosulod o muhulip sa dili mapasayloon nga panghuna-huna. Ato gayud kining puy-an, ato gayud kini nga hatagan og kinabuhi, kay ang bag-ong bino mao di ay si Hesus nga maoy gaaghat kanato nga dili nato puy-an ang anay pur anay, an atus pur atus, kun dili atong puy-an ang gugma ug ang pagpasaylo tungod kay ang kinabuhi sa tong Ginoo mao man gayud ang paghigugma nga walay limit ug ang pagpasaylo nga wala po'y limit. Mapuy-an gani nato mao ni nga buhi pa kita aron atong bansayon sa tong kinabuhi la kita makahigugma bisan pa sa tao nga atong gikalagutan. Kada pag ginaingon bitaw nga to love even those who are the sources of our pains and difficulties. Kada bang mukaingon ta nga kini maoy kontra sa akong banay, pero sa gihapon ako silang higugmaon. Nainomdom bitaw ko og usa ka istorya. Usa ka tawo nga mipatay sa amahan ug sa igsuon, nabuhi ang usa ka igsuon hangtod nga milabay ang 20 ka tuig. Kunya kining usa kay gayon ni ana duna siya bisita niya, iyang gi-entertain niya ang iyang bisita, misulti kaniya nga yabo duna kunoy usa ka hitabo siyang kinabuhi nga dili gyud niya kalimtan tungod kay nakapatay man siya og tawo. Niya nakapatay pud siya og usa ka anak. Ug diha mibalik sa panumduman niadtong iyang gibisitahan ang paghitabo sa iyang papa ug sa iyang igsuon. Ug nangutana siya, diin pa kadto mahitabo? Ug iyang giistorya nga mao kadtong lugar ang nahitabo ug nihilak ang maong tao ug ningon ang imong gipatay ang akong amahan ug ang akong igsuon. Nikurog ang maong tao ngayang bisita. Pero ningon ang maong tao, ningon ang iyang gibisitahan, tungod di ako napari man, ug akong napuy-an, ug misulod sa akong kinabuhi, ang gugma sa tong Ginoo. Dili gyud ta ako makapasaylo kanimo, pero tungod sa ako nga pagtuo ni Hesus, ako mupasaylo kanimo. Nihilak siya tungod kay iya mong yung gipanaad kaniadto nga mobalo siya kung iyang makitaan ang tao nga naghunos sa kinabuhi sa pinanggang amahan o pinanggang igsuon. Pero ang maong tao, ang maong bata nahimo ng pari o ni istorya ang iyang bisita nga siya mao ang mamumuno ug iyang gipasaylo ang maong tao. Makahimo ka diini to love even the unlovable, to forgive those who are sources of your pains and difficulties. Mao kini ang hagit, dawata ang bag-ong bino sa kinabuhi nimo, ang bag-ong bino nga mao si Hesus nga mao'y maghari sa imong kinabuhi. Inaut-unta nga kining mensahe sa ebanghelyo karon ni San Marcos kapitulo 2 bersikulo 18 hangtod sa 22 mutuhop o mo palawom sa tong pagtuo nga
ang tao di ay nga maampuon o mupuasa, makapuyo gayod sa kinabuhi ni Kristo ang bagong dino sa bagong testamento. Igsuon, ang mayong balita nga mao ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansag dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako dayang pasalamat ha sa piyesta sa Clarin. Dili matukib ang kadaghan sa katawhan nga mipakita silang pagtuo. Ang pandemya, ang pandemic, wala gyud makasanta aron ilang iikid-ikid o ilang ipasunding ang ilang pasalamat pinaagi sa sinulog ngadto ni Senyor Santo Niño. Gagahapon usab, Domingo, didto usab ako, nagmisa ako sa piyesta ni Santo Niño sa Santa Maria, Dakbayan sa Tanggob, sa Baga. Didto si Father Sandy Comita ug si Father Diding Aguilar, uban sa tulo ka diakono, si Reverendo Andel Jan Baran, si Reverendo Jerry Lawrence Tautuan nga taga Bonifacio ug si Reverendo Emmanuel Pudyutan nga taga Aluran. Salamat Mr. Romar Migrinyo, salamat Inday Faye Tenchabes, salamat Sir Chador Tenchabes, ug sa tanan nga mga matuohon dinha sa Baga, Santa Maria, Dakbayan sa Tanggob. Happy Fiesta, belated Happy Fiesta, o ginaut unta nga magpadayon kita sa tong pagtuo. Hupta na to ang pagtuo, dili ta mahadlok nining pandemic, atong ipakita nga kita mituo nga ang Ginoo mao gayud ang atong manluluwas. Pero magpa-injection pud ta, magpa-vaccine pud ta. Unya ako pong Fiesta greetings ngadto ni Father Gestone Gonzaga, ngadto ni Ma'am Rose Hamoner, ngadto sa PPC sa San Antonio Abad, Labo, Ozamis City, ug ngadto usab nila ni Gina, nila ni Darcy sa tanan o itiban kung naglantaw man ka, magpista kami diri sa Labo. Ako pong pasalamat nila ni Joey Rebelo, ingamanusab ni Andelo. Tanan ninyo, salamat, happy fiesta. Ang panalangin sa mahal nga Birhen Maria, ug ang pangamuyo ni San Antonio Abad, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nalipay pug ko kay ang sinulog didto sa Kauta Shrine, ang mga kabataan nga gitudloan ni Sir John Carpio, pertig yun kaayo, nindot yun kaayo ang sinulog. Ang mga tao mikuyog usab sa sinulog. Niapil magali si Sir Manuel Unquillo, bisag niwang na siya, pero ikid-ikid o mipa kimbot-kimbot o miatras o mi sibog tungod kay mauman ka na ang sinulog. Happy Fiesta na tong tanan, taga San Antonio Abad, sa Labo, Ozamis City, mabuhay, padayon kita sa atong pagtuo, ato yun, nga puy-an ang ato nga pagtuo nga Katoliko Romano. God bless, mabuhay tayong lahat. Happy Fiesta diha sa Labo.